Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may buntag Pinoy, adlaw karon nga Martes, Agosto 16, tuig 2022. Samsarada na mga itong dirinyo kini mga balita nga naipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Habang ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantaraan lokal ug nasyonal, ug bukod sa gabing pipila ka mga balita sa mga pamantalaan, mag-isgot-isgot kami sa mga butang may labot ng lungsod. Among basahon na yung mga text messages nga parangat ng ating tulumanon. Ang weather report musunod karong taud-taud. Ako si Manny de los Santos Rabacal ug Kamstanandan, Kaubanato at partner matagbuntag, Konsehal Malu Wano Ilocando Taban. Kons may buntag. May buntag sa atong viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Atong sugdan atong programa pinaagi sa pagpadangat sa tuang latest weather update. Ikas pag-asa Mactan, Sir Jomar Clarino. Good morning. Yes, ma'am. Good morning sa tanan. Og sa aton tanang tigpaminaw kinitong latest weather update karong adlaw. Habagat or southwest monsoon paday nakaapekto sa may northern ug central zone. Ang weather conditions sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu. Makasinati generally for weather, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon sa mag-monitor sa itong mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories. Hinay nga ito na sa kasarangan na hangin masinati sa Visayas o kakadagatan malinawan nga ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. Adlaw misilang kanina alas 5:35 sa buntag, musalop sa alas 6:02 sa hapon. Ang dagat mo huna sa alas 8 sa gabi ug mutaob sa ala 1:37 sa hapon. Philippine Standard Time, alas 7:43 karong buntag, gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, Jomar Eclarino. Daghang salamat Sir Jomar Clarino, may buntag yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon arita sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Mayor says coliform level high, Cordova Sea waters unsafe to swim in. Sa Super Balita sa Sunstar, duha ka bangga usa patay tulo angol, barangay konsehal patay sa bangga sa duha ka motor, papa anak angol sa laing bangga sa bus ug motor. Sa The Freeman, Rama to CCMC executives and staff, work right or get out. Sa Banat News, sa The Freeman, 25.4 milyones pesos nga shabu na sakmit sa sakleo. Gatusan nadakpan sa 24 oras nga operasyon sa PRO7. Sa Philippine Daily Inquirer, pandemic pushes 2.3 million Filipinos into poverty. Sa Philippine Star, resigned agriculture executive insists on sugar shortage. Sa Manila Bulletin, school infection control plan up regional offices to make sure COVID-19 containment strategy in place according to DepEd. Ug sa Tempo, Justice for Princess, missing teen found dead in Bulacan. Maugad tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa among pagbalik. Amoy padangat kaninyo mga balita nga nahipo sa atong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Nagunas tong mga balita karong buntag, apipila ka mga pagdahili o paghulpa sa yuta ang natala sa syudad sa Subo niadtong adlawng Domingo. Bunga kini matud pa sa mga pag-uwan nga nasinati sa syudad sud na sa pipila ka adlaw. Ang kasayuran ihatod ni May Padilla. Base sa datos sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CCDRRMO, dili mo menos sa 7 ka mga pagdahili o paghulpa sa yuta ang nahitabo sa mga barangay dinhi sa syudad sa Subo kagahapong adlaw. Sigon sa Pangulo sa CCDRRMO Raquel Arce, ang insidente sa landslide nahitabo sa barangay Pamutan, Pitos, Buhisan ug Kalunasan, samtang adunay paghulpa sa yuta ang nahitabo sa barangay Ang Sungot. Matod ni Arce nga sa barangay Pamutan nakatala sila og 3 ka insidente sa pagdahili sa yuta sa nagkalain-lain nga mga sitio sa maong barangay. Wala ra hinoy na angulo na aksidente sa mga pagdahili ingon man paghulpa sa yuta nitong adlaw Domingo. Gibutyag ni Arce nga nagpatuman silang force evacuation sa mga residente sa mga bukidang barangay sa Dakbayan human sa maong panghitabo. Moabot ngadto sa 80 ka individual ang ilahang napabakwit gikan sa ilahang mga lugar. Nasuta nga 13 ka pamilya o moabot sa 50 ka individual ang gipang-evacuate sa barangay Kalunasan, samtang 7 ka pamilya o 30 ka individual ang gipapahawa sa ilang mga panimay diha sa barangay Pitos. Matod pa ang maong panghitabo resulta kini sa mga pag-uwan nga nasinati sa syudad sulod na sa pipila ka adlaw diin ang yuta mihumok maong dunay pagdahili ug paghulpa. Samtang nagpadayon ng bati nga panahon, dili una tugutan nga makapauli sa ilang mga panimay ang mga gipangbakwit tungod kay delikado ug risgo kini kanila. As soon as mahuman na nato ang assessment, pero sa pagkakaroon nga ang ato ang weather condition dili pa siya ko mupalit lang og init sa buntag unya sa gabi ang kanang uwan. So i-assess usa na sa ato ang team kung safe na ba sila nga mobalik. As of the meantime, wala pa tayo ipabalik. Samtang ang Pangulo sa Department of Social Welfare and Services kung DSWS Portia Basmayor miasoy nga nanghatag sila relief goods sa mga naapektuhan sa barangay Pitos ug Kalunasan. Sa DSWS is pinaka-immediate pinagiyat ang DSWS with the relief goods. Mongod ang ato is atong makita kung ang total washout na house mo na ito ang ikuan po yung financial. Then, coordinate lang sa disaster for the kung kung na itong danger na siya mo na force evacuation. May Padilla, CCTV News. Sa laing bahin kadagatan sa lungsod sa Cordova nasuta nga hugaw. Kini gumikan sa taas nga coliform level base sa gihimong water test sa EMB7. Ang kasayuran ihatod ni Fudge Anthony Inso. Nasuta sa Environmental Management Bureau kan EMB7 nga taas ang level sa coliform sa kadagatan sa lungsod sa Cordova. Kini magitugan ni Cordova Mayor Cesar de Juan atol sa flag raising ceremony kaganihang buntag. Matod ni Juan nga base sa resulta sa gimong pagtuon sa EMB7 may kabat nga sa 1,300 most probable number kan MPN per 100 milliliters ang coliform level sa kadagatan sa lungsod. Nasayran nga naalang sa 100 MPN per 100 ml ang acceptable coliform level sa kadagatan. Una nini gipahigayon ang water sampling sa EMB7 subay sa pagdaghan sa mga fixed o floating cottages nga nag-operate sa mga lungsod. Sa EMB na inspection, wala kapasar na ang atuang dagat o dili na siya pwede kaliguan. Ang coliform na supposedly 100 below aron makaligo ang atuang
mga turista o mga taga Cordoba. Ang resulta sa pipila ka mga areas, instead of below 100, 1,300 ang presence of coliform. Subay ni inig ipatawag ni Swan karong buntag ang mga fixed o floating cottages operators aron sa pagisgot kalabot nini ug unsa ang ilang himuon nga mga lakang. Nasayran nga karong Miyerkules makigtagbo usab sa mga cottage operators si Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Iawhag ko kamong tanan nga mag-meeting ta karong Miyerkules anaha sa atong sports complex alas 2 sa hapon. Usbon ako karong Miyerkules August 17, aduna tay meeting together with Governor Gwen, DENR, Coast Guard, Police, Navy, Department of Tourism, Department of Health, ug sa uban pang mga agencies sa probinsya aron makikistorya nato kung unsay atong buhaton sa atoang pinalangga nga dagat nga maoy nakahatag og turismo ug nakahatag og panud-an tungod sa kadaghan sa isda sa atong kadagatan. Nasayran nga sa miaging semana ang mga personal gikan sa Kapitolyo ang nihimosab og water sampling then ipresentar ang resulta nini sa adlaw nga Miyerkules. Fox Anthony Inso, CCTN News. Sa dugang mga balita, mga bagong opisyal sa Philippine Councilors League Cebu Province nanumpa at tubangan ni Governor Gwen Garcia. Ang kasayuran ihatod ni Gia Navarro. Nakahigayon sa pagpanumpa at tubangan ni Gobernador Gwendolyn Garcia niatong Lunes sa hapon ang mga bagong opisyal sa Philippine Councilors League Cebu Chapter. Kinuman nga napilian atol sa ilang eleksyon niatong Biyernes sa hapon sa usa ka hotel dinhi sa Dakbayan sa Subo. Nakadaog isip Federation President si Toledo City Councilor Ricardo Kuyanik Pipito ingon man ang iyang slate. Dako ang kalipay nini, human na angkon ang maong posisyon. Bisan pa man og matud pa, walay miatbang sa ilang kampo. Nasayran nga giendorso ng daan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang posisyong gidaganan sa maong konsehal. Kalau sa Diyos, way mga kaatbang, kita rasa ini file. Ang ato oras ang slate. Napilian usap isip Vice Presidente sa PCL si Mandaue City Councilor Imalin Cortez Zafra. Ingon man si Dumanhog Councilor Stanley Aldemita isip Secretary General sa PCL. Apil usab sa mga napilian silang Tabugon Councilor Jojesa Hortelano isip Treasurer, San Remigio Councilor J. Olivar isip Auditor, Liloan Councilor Chari Cañete isip PRO ug Pinamungahan Councilor Marvin Miralles isip Business Manager. Adunay tag sa ka mga konsehal matag Congressional District ug sila ang maglangkop isip Board of Directors. Alang ni Pipito, nagpamatuod ang mga napiliang bagong opisyal sa PCL sa panagiusa alang sa pagpalambo sa probinsya sa Subo. Maong annam silang muabag sa mga programa sa Kapitolyo na para kanila alang gayud sa ikaayo sa kinabag ang Sugboanon. Ato usab nga mapaabot kanila ang ato ang mga programa unya pohon nga gikan sa atong opisina sa Philippine Councilors League Cebu Chapter. Si Kunsel Pipito na ang mamahimong bagong ex-officio member sa Cebu Provincial Board isip representante sa Philippine Councilors League. Gian Navarro, CCTN News. Sa laing bahin, kapin 25 milyones ka pesos nga balor sa illegal nga drugas nasakmit sa kapulisan sa Central Visayas atol sa usa ka adlaw nga anti-criminality and law enforcement operation. High-value individuals ang nagadakpan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Moabot kadto sa 25.4 milyones ka pesos nga balor sa illegal nga druga sa nasakmit sa kapulisan atol sa usa ka adlaw nga synchronized anti-criminality and law enforcement operation sa Police Regional Office 7. Sa mong giniganon nga nasakmit ang labing dako nga nakuha ang Mandaue City Police Office din moabot kadto sa 10.2 milyones ka pesos nga illegal nga drugas gikan sa usa ka 18 anyos nga si John Alex Villara sa Kabangkalan ug gisundan kini sa dakop didto sa Dakbayan sa Toledo nga adunay 7.4 milyones ka pesos. Ang nadakpan gina ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega
nga si Rafi Chavez Hermona nga taga barangay Dapdapdak bayan sa Toledo nagsugo ng sakleo sa alas 12:01 sa kadlawon sa Agosto 13, 2022 ug gitapos kini sa alas 12:01 sa kadlawon sa Agosto 14 di nakasikop sila ga 709 ka mga individual nga nakalapas sa managlahing krimen sama sa illegal nga drugas, illegal gambling ug loose firearms. Sa data nga gipakita sa Police Regional Office 7 nakasakmit sila 3.7 ka kilo sa gituang shabu nga doon standard drug price nga 25.4 milyones ka pesos. Nakalusad usab sila 130 ka mga anti-illegal gambling operations nga may resulta sa pagkasikop sa 275 ka mga sugarol ug pagkasakmit sa dulan 27 mil ka pesos isip sugal niini. Samtang 251 usab ka mga armas nga walay lisensya ug eksplosibo ang nasakmit sa 185 ka mga operations batok niini ug 24 ka mga most wanted persons ug 209 nga dunay mga pending warrant of arrest sa lain-laing nga mga kaso nga nalambigitan niini. Sa maong operasyon na bantayan sa kapulisan nga daghan paghihapon ang supply sa illegal nga drugas ang musulod sa Central Visayas ilabi na sa Metro Cebu area. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Magkatangay, Information Officer sa Cebu City Police Office, nganing maong nagpabilin nga problema sa illegal nga drugas, dako og papel ang pagpakabana sa nagkalain-laing hutong sa komunidad sa pagbatok niini. Sa inyuhang na sayran karon no, doon na lang ganita sa isa ka adlaw worth 5 million worth of shabu no na sa usa ka operation no, sa usa ka adlaw. So that is the kadako sa problem no na ato ang atubang karon. It has always been a menace, a continuing menace of our society karang illegal drugs. That's why it should be part of the awareness atong itudlo dili lang sa atong panimalay, hopefully sa schools pod no that of the ill effects of illegal drugs and how it will ruin your life in the hope that it will lessen the demand. So kung mugamay ang demand, mugamay ang supply. Atol sa dungan nga operasyon usa sa mga nadakpan sa kapulisan sa siyudad sa Mandawi ang usa ka drug personality nga taga Barangay Basakdak bayan sa Sugbo. Pasabot ni Makatangay nga tungod sa ilang subsub nga kampanya sa illegal nga drugas dinhi. Ang uban nga mga drug personalities mabalhin sa ilang pagpamaligya apan madakpan ra gihapon kini. Well, probably they see siguro our efforts here are very active no in terms of doing entrapment operations. So lisod, that means galisod sila og dispose sa illegal drugs here in Cebu City. And di mo sa takaingon nga malipay tana because at the end of the day naagi hapon ang illegal drugs sa atong area. Si General Vega mibutiag nga magpadayon pa ang ilaga kampanya batok kriminalidad aron nga magpabilin nga luwas ug hapsay ang komunidad nga manimuyo sa ilang tagsitagsa ka mga panimalay. Arnold Bustamante, CCT News. Sa atong katapusang balita, kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo andam muladlad sa kadalanan sa ilang mga personnel human mimando si Mayor Michael Rama nga kinahanglang ibalik ang police visibility sud sa 24 oras nga unang gipatuman sa milabay nga mga pangulo sa kapulisan sa syudad. Si Arnold Bustamante mubalik sa report. Unang mimando si Cebu City Mayor Michael Rama sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga ibalik kadtong police visibility 24 oras kini human sa insidente sa pagtulis ug pagpatay sa usa ka grade 10 scholar sa Barangay Bulacau neto miagi sa Balos gabi. Matud ni Rama nga kinahanglan nga makita ang mga police personnel diha sa kadalanan uban sa mga police patrol aron na mapakgang ang nagtinguha nga mubuhat og krimen. Si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Magkatangay, Information Officer sa Cebu City Police Office, nagkanayon nga andam nila nga tumanon ang mando sa mayor sa Dakbayan Sugbo di nilang ipakatap ang kasamtangan nga gidikanon sa ilang personnel uban sa mga sakop sa task force kasaligan uban usab sa abag sa mga barangay tanod. We're hearing the directive of our mayor loud and clear, and right now our operations are creating a strategy to be able to deploy the necessary number of personnel on the streets with the existing number of personnel that we have right now. Yan ko ni Makatangay nga nagkuwang gid sila sa personnel diin do na lamang sila kapin sa 1,000 o kapin sa 800 nini gipakatap sa kadalanan samtang ang nahabilin sa opisina ilabi na kadto nga pila na lang kabuan mo retiro na pila na katuig ang nakalabay wala mo puni ang gidikanon sa mga police personnel sa Dakbayan sa Sugbo apan nagkataas usab ang populasyon sa syudad. Gipahibaw ni Makatangay nga 1:2,000 na karon ang ratio sa PNP ngadto na sa publiko gikan sa 1:500 nga normal. The ideal police to population ratio is 1:500. Right now,
we are at 1:2,000. Considering we are going to deploy everyone, including our city director, on the streets, when we take into consideration the shifting, there will only be around 500 to 600 PNP personnel here in Cebu City. But then again, we are not shying away from the challenge, especially so it is the directive of our mayor, and not only that, that should always be the case no sa ato ang kapulisan to deploy every able and available PNP personnel on the streets. Apan bisan pa man sa kakuwang sa mga personel sa CCPO, mipasigarbo si mga tangay nga ubos paghihapon ang crime volume dinhi sa syudad. Kini tungod silang subsub nga kampanya batok illegal nga drugas ug niadtong mga most wanted person aron mapugnan ang kriminalidad sa dakbayan sa Sugbo. It's good that you brought that up, no, because even though we have that problem in the number of personnel, our crime rate here in Cebu City is very low, and that is a result of a very strong partnership no, between us, the law enforcement agency, the Cebu City Police Office in particular, and our ugnayan with the barangay captains and their respective peace and order officials. Ipaabot sa CCPO nga i-download sa Police Regional Office 7 ang mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion nga ginakdang mahumana sa ilahang training sa lungsod sa Cebu nga aron makatabang sa ilang anti-criminality operation. Arnold Bustamante, CCTV News. Bago itong mga balita nga nangipos sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabares, yung katong nakita og debate sa Society 47 din sa CCTN, Channel 47, ug sa Radio DYHP. Duga mga balita o paisgot-isgot liyo sa mga balita. Murag ni andar ang atong mayor sa mga empleyado sa Cebu City Medical Center. Nadto kini sa executives ug ingon marusab sa staff sa Cebu City Medical Center. Ingon siya, kung dili mo makatrabaho tinarong, pamahawa mo. Mao kini pamahayag ni Mayor Mike Rama ngadto sa mga opisyal o personnel sa Cebu City Medical Center. Sa diyang gibisita ni atong Lunes, sa diyang ihikitan nga ang iyang instructions wa tumana. Si Rama buot nga adunay improvement nga mahimo sa labi ug sa ubang bahin sa ospital, apan wa nahimo. Si Rama nagkarayon wa siya dili lang unta siya mo mind ang syudad mo gastong kwarta basta maayong resulta kaysa mawa ang kwarta tungod sa korupsyon. Ang mayor ng ganayon nga mubisita siya si CMC matag simana aron iyang i-monitor ang progress sa construction. Buot niya nga mahuman ang ospital sa Enero 2023 ug fully operational before his fresh term as mayor ends on 2025. At kaya pa to. Up to the last drop of my blood, that hospital will rise up when my term will end. Ubay pa to. Patuman pa na. 2025. Siya may puno, ginoon, na dili siya magkatrabaho sa mga tao kung ugaling wa usab mo share sa iyaha ang yang termino nga, I cannot share my soul. I cannot be working with people if I cannot share my soul. Sa may binisaya ani kon? Na, digid ko magpatakag interpret ani sir kay apil na bang soul. Kuyawan. It's been years. Sukad ang syudad nagstukod, pag nagsugod og tukod ini mo building sa CCMC structure,
in 2015, uman ang Karang Hospital building na damage sa magnitude 7.2 earthquake na mitayog sa Central Visayas na 2013. Ang construction, daghan na kay mga problema, especially human nga si Rama na field this election. Yan 2016. In 2019, muna yung address ako, na balita. In 2019, ang late mayor, si Edgardo Labella, bisad, gayang humanon ang construction, apan nakahuman lang siya sa first 3 floors sa diyang ang COVID-19 pandemic. Miigo niya itong 2020. Si Labella was still able to attend the building blessing and inauguration usa siya namatay niadtong 2021. At that point, the city spent 566 million alang sa phase 1 sa construction, 300 million for phase 2 ug 100 million sa phase 3. Pila tanan? 100 sa phase 3, sa phase 2 ano naman to? Phase 1, 566. Phase 2, 300. So, 866 na. Plus, phase 2, 100. Phase 3, 100 million. So, sa ato pa, hapit good ma 1 billion. Siya dang na-re-elected si Rama as mayor in the May 2022 elections. Bisaad siya nga iya nga priority project ang Cebu City Medical Center. O he is even pushing for it to be one of specialty hospitals na yang iluso ngadto kang Presidente Ferdinand Marcos. Ay gusto man sad President Marcos na dunay mga specialty hospitals across the country. Lately, si business tycoon Manny Pangilinan bisaad og 100 million to develop a floor at the hospital with naming rights. Dili kumuundang pagpakilimos kay dili mahuman ang poor man's hospital, but with a rich man's care, love, compassion assured, you should not doubt your mayor. Okay. Basta ato na ni sa kuan ko no. Basta dili pa mahuman yan termino mo kuno ni mo adar na ning mga hospital. Dito na kong karon ang dia birthday. Anyway, ano kita sa uban nga mga irisgutan. Kini bang sugar importation wa pa man gini mamatay. Wa pa gini mamatay mga higala kining sugar importation. Kay nang resign na, duha na kabuk na resign. Ang usa for health reason ko no. Pero ang Senate President, si Senator Mig Zubiri, na siya expose. Ningon siya ang sugar importation kickback. Kickback, abot og 600 million pesos. Mao ba? Muna kickback sa sugar importations na moabot kuno og 600 million pesos suba ang Senate President Juan Miguel Zubiri. Ang iyang gisayt nini iya mga tinubdan. My dear colleagues, we were not born yesterday. I think most of us know that importation is a lucrative business. Tuwa ni Zubiri atol sa plenary session. Si Zubiri nagkanayon nga suma siyang tinubdan. Ang mga tinugyanan, mangayo og patong tungpats or bribe nga balor og 50 ngadto sa usa ka gatos ka pesos matagbag meaning imported sugar. Let me put it in proper context. 300,000 metric tons of sugar isud na sa 6 million bags. 6 million bags
i-multiply nimo og 50 pesos matag bag, muabot og 300 million pesos. Kung ugaling ang pangayoon di lang kay 50 usa ka gatos ka pesos yun matag bag, ang tumpak 600 million pesos nga malabo. Kangilngiga. Si Subirim issue nining maong pamahayag tungod sa kontrobersiya nining illegal resolution sa pagpalit og 300,000 metric tons of sugar. May I make a suggestion atol sa atong hearing? Can we do a systemic change in the style of importation? Let's say Coca-Cola needs 50,000 metric tons. Give them the permit to import no more, no less. What the Senate, as a Senate President, he then raised this question: are they creating an artificial shortage? Ang masama nito, gusto pa nila magpasok, mag-import pa. Kay karaghanan nini mga higala, karon import sila. Pagkawa na sa bodega, mag-create din sila artificial shortage. Ingon na, kuwang kayo, kuwang asukar. Unya, ilan itong i-release ang ilang pinalit. Inig-release nila, mahal na kayo. Law of supply and demand. Itawag ni Zubiri ang mga opisyal sa Sugar Regulatory Administration na involved din pag-issue sa illegal sugar order sa pag-resign. Yang gawhang ang Senate Blue Ribbon Committee nga imbestigahon kini. Kining bag-o nga palpak na spotlight dili lamang sa Sugar Regulatory Administration na blatant disregard sa local sugar industry, but also on bald-faced attempt to usurp authority. Tado pa, kinibang bald-faced, upaw. Kinibang ilahabang pagkuan, kanang paggamit, bisag dili ilang kagahom, sila yun, ilang gigamit ang gahom sa ubang tao. I-usurp nila ang authority para lang yun makapalit nining mao nga sugar. Akong giawhag ako mga kauban sa Senate, labi na yun ang Blue Ribbon Committee sa nga ablihan ng investigasyon aron makita nato ang tinugdan nining tanang sa makauuaw na insidente ug atong tan-awon kung doon na ba'y kinahanglan nga ipasaka nga kaso batok ni mga tao. Let us investigate this and let us find ways to build a better, more responsive and more conclusive Sugar Regulatory Administration. Suma ni Zubiri tiyang privileged speech. Ang SRA mi-publish sa ilang website og Sugar Order Number 4 nga nag-authorize importation of 300 metric tons of sugar. Aparang palas, may paghimakak nining dokumento. Namingon nga sa Presidente Ferdinand Marcos, dili gusto nining importation. Muna ang ipaimbestigar kini o ang Agriculture Undersecretary si Leocadio Sebastian o ang SRA Board Member Attorney Roland Beltran be resign. Amot kini si Beltran mga higala o kini si Sebastian doon na bigyan ka ni siya iya ba ni o apil ba ni siya sindikato diha patarong ba ang tanintawana o nadaba lang siya sa SIPSA, sa sulsul sa mas taas pa niya kunya wa siya kibaw na di gusto ang presidente na mupalit. Doon ay atong nahibawaan nga karong October mupalit as gawas mo importa og sugar 150,000 metric tons. October pa. Dili karon tungod kay karon milling season karon imbis sa September pa gisayo ang milling season gihimong August kunya dunay resulta ni ana
sa milling season, doon yung mga asukar. Kaya kuwagon man so munang mupalita by October og 150,000 metric tons. Una, pero ang sa pagkakaroon atong istoryahan, kining ngano ning naingunaan ni pagkadako nining kwartaha. Muna, Cons? Yes, ang pinaka-importanting epekto ani sir is gawas aning kontrobersiya og kinsay nakakwarta og giunsa na nila ilahan na ng tulubagon, pero ang pinakasakit ani sa part sa mga konsumidor is kung tinuod nga doon namang gay sugar crisis, posible sab nga makatrigger ni sa pagsaka sa mga presyo sa processed foods ug sa mga ilimno beverages. Ang Philippine Chamber of Commerce and Industry kung PCCI kagahapon ni pahimangno sa posibleng pag-increase na sab sa presyo sa beverage and processed foods tungod kay matud pa ang shortage in sugar supply sa nasod may force their members to adjust costs. Si PCCI President George Barcelon miingon nga there is an urgent need for the government to address the issue as many of their members were already affected by the shortage. Now, whether or not the shortage is real or manipulated para makapa-import og daghan, kana mo'y susihunon pasab, no? And I think that will be addressed in the inquiry being conducted in Senate. Matud sa PCCI President or sa PCCI President nga si George Barcelon, ningon siya nga dunay nag-ingon that if there is no solution at the end, there may be certain factories that may have to slow down, adding that it may already be too late if the government's only plan was to import additional sugar by October. According to him, they see importation as a short-term solution. The Philippine Center for Entrepreneurship also said the government's timing and decision to import a limited amount of sugar supply was correct, saying the measure would protect both the consumers and the sugar farmers. The importation plan that the president has directed is correct and can help us achieve a more inclusive economy and will allow our small farmers to make a living, says Joey Concepcion, the founder of the non-profit group's advocacy campaign Go Negosyo. Over the weekend, si Presidente Bongbong Marcos niingon nga iyang i-consider katong giingon sir nga mag-import og 150,000 metric tons of sugar in October if the current stocks from the local production and previous importations were insufficient. But before we again import sugar, we should first exhaust the supply that's here. Mao ni akong naganahan ra pod is di ta magpatakag import unahon na to atong mga farmers kay tingay sige tag import unya ang ato ang mga providers dinhi sa Pilipinas mo na hinoy magtakingking kay usahay ra ba or kasagaran alkansihon ang local farmers sa mga importation nga musud diri sa ato ang nasod. Mao gyud na makakwarta sila nya mautput ng tao ng ato ang mga farmers. Kaya gawas niya ng illegal resolution nga mag-authorize importation sa 300 metric tons sa asukar. Si Senator Amy Marcos, kay siya nuyo kay siya ini, di ana siya lain, na siya illegal importation sa puti nga sibuyas Bombay, white onions. Kininitabo samtang ang Bureau of Customs naka-embargo og 36 milyones nga balor sa onions dito sa Misamis Oriental na gi-misdeclare as spring roll patty o plain churros. Suma ni Marcos, dili siya kumbinsa said of the local shortage of white onions tungkol kay ang Department of Agriculture wa yun mo presentar og inventaryo sa crop vis-a-vis the planting and harvest seasons. Wa sila maghisgot nining onion. Ang Department of Agriculture giauhag sa pag-assess sa white onion shortage as it was asked on sugar and porcine puff on processed animal protein shortages. Again, why data could be presented, just blanket claims na wala po talagang laman ang mga bodegang pinuntahan namin. Mao ka na, ang ato, tama na, booking na, hindi na kami magpapaloko suma ni Marcos. IB.
Ang senador, may warning sa mga involved in the illegal activity. Let this serve as fair warning to all concerned. We are aware of the modus operandi going on. It's the same old story. Paulit-ulit na lang. First, they smuggle, then they create a shortage and produce a legitimate import permit. Muna akong lingon. By next week, I have no doubt smuggled onions will flood the market covered by a legitimate importation order of gargantuan proportions. Siya nagkanayon. Mauna, kagrabe. Kagrabe yun nining ato ang pagabutang karon. Tungod kay kaniadto, nagsige na ni kaniadto, niya wa mapuggi, niya murag hirumihilom lang. Karon, ambot og ila bang gitistingan ni Presidente Marcos. Wa ba ka tistingi, bitarawan na kung sa reaction na ning pagkahibaw, bagsmagol tabi. Manuyo ba di? Kaya mura managdili kantigo masuko. Mas nasuko pa sa Amy Marcos kaysa iyang igsuon ng presidente. Kalma kay si Marcos, padayon siya sa trabaho. Naningon siya nga, di siya magkapila-pila ng investigation sa uban, sa Deputy Executive Secretary. Nako, kung ugaling dili maninguha Presidente Marcos nini, pagduda ba hinoon, kay kari, gidudahan ba na nga dunay kanabutan nini. Kung doon na pag-iuban pa ng mga issues na secretary nga tagha na kayong questionably. Kunya, murag dili man siya makahilabot. Muna yung hunahuna sa man, ang abogado, muna yung campaign manager. Mo gunay naninguha pag-ayo sa iyang kandidatura. Kunya, kung galing muralagwa siya, ang iya pang ipa-investigar, ang deputy pa, ang bata-bata, executive secretary, ang muna. So, kinintanan, resulta yun og tinarong kay aron dili sa madaot og apil presidente kay kuno galing maapil og kadaot ng presidente balik tas puno ani ang mga tao di sa atong gobyerno. Bakon? Yes. Yeah, breaks ata. Kapainumdum, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy. O kini bang paghatag ni Mayor Mike Ramos kadto sa quake hit local government units dito sa Northern Luzon. Ni Mayor Mike Rama, ningon siya nga ang government's 50 milyones ka pesos ngadto sa local government units nga napiktahan sa strong province of Abra. Nga ang kwarta, simbolo kini sa atuang pagtagon, pagkamanggihatagon sa mga Subuanon ug ang ilaha nga tuang kagustuhan sa nga mutabang. Ang mayor kon nga mura og na may ubos siya tao nga may question nganong dako kay kwarta ang gihatag sa Cebu City government nga yang explicar nga ang kwarta gikan from nowhere. They explained that the amount came from nowhere and he did not demand for it. That's why I am a little pissed off. Why do you have to quarrel? Why do you have to argue? Yang gisugiran ang mga work atol sa flag ceremony kagahapon. Yang gisiguro, dunay igo nga calamity funds alang
sa iyong inaanglanon kung ugaling adunay calamity. In fact, ang City Disaster Risk Reduction, he said, si Harold Alconte nagkanayon, nga ang syudad dunay 8 million for Abra from their quick disaster funds. 8 million kuno for Abra from their quick disaster funds. Sirama nagkanayon ng syudad will still have enough until the end of this year with 400 million in total disaster including the 2022 budget. Murag di man mo i-presentar sa kwan. Ang mayor is a calculating man. Your mayor is a calibrated, and I take risk and I make move with calibration. Karaman ng kanayon sa City Council for approving the 50 million assistance to Abra. Iba ka mga konsehal, we abstain from voting. Dako kay kong pasalamat sa sanggunian. Gawa ko pagkauwawi taon nangayo kong 50 milyon pero naay nang abstain. Wa man ko mubungat anang 50 milyon of nowhere sa mga drama. That's not my 50 million. That's the heart of the Cebuanos. They're suffering. And their souls, when I say soul, had been battered. Soul whose heritage is destroyed. When the foundation is destroyed, it is the soul government unit. Karama mi painumdum usab sa tanan nga it is good to begin, then we will be the one receiving. Ang recipients sa financial iskutan kagahapon, no? Ato nang iskutan kagahapon og tagpilay ilang nangadawat. Mo explain my krama. Sige, iyan ang explanation. Unya, City Council, ang Cebu City Council may request sa Committee on Environment and Natural Resources, Energy and Other Utilities na istudyuhan ang instalasyon sa solar-powered systems or other forms of renewable energy sources sa tanan ng mga buildings nga gipanag-iya o gi-maintain sa city government without cost to the city. Ang resolution on the matter sponsored by Councilor Nestor Archibal, Sr., i-aprobahan sa Council. Ang Council likewise requested the committees to submit a recommendation within 45 days or on or before September 23, 2022 from receipt of the resolution. Si Archibal lang kanayon that during the Super Typhoon Odette, ang syudad was heavily damaged which resulted to a lack of electricity for more than a month. He said, ang nagpadayon nga sa pagsaka sa presyo sa kuryente dili kini makaayo sa panudlanan sa syudad. Ang solar-powered system gubang renewable energy sources are already available in the local market. To save in electrical costs, there is a need to shift in using renewable energy. Ang total electricity cost of the buildings maintained by the city government last 2021 as provided by the data from the Department of General Services is more than 56,600,000 pesos. Money cost, no? Money cost sa mga buildings. Ang samtang sa July 2022, ang DGS may report ng total electricity cost of the buildings maintained by the city is 34,200,000 pesos. To recall, Archibal, we suggest na ang syudad magsugod na hinay-hinay o gamit og electric vehicles to be able to save money. Siya nagkaroon ng syudad should adopt a proof or concept wherein instead of utilizing gasoline or diesel engines, the city should purchase electric cars. With this, the council requested the committees on transportation and environment to study whether the adoption of sustainable transportation through electric vehicles is feasible. Mas maintunan. No, mas maintunan. Kaya daghan naman kayo nagamit kaya na. As a matter of fact, na dato, na bilyonaryo, na number one na dato, kana si Elon Musk, sa Tesla, tungod niya ng iyang electric car.
Yahan ng Tesla. Muna yung nakapadato niya. Okay. Ano kita mga higala nining mga donations? Grabe ng donation. Iyag hapon is COA ha. Sa COA ni. Commission on Audit. Ang donation alang sa National Police nga may total og 267 million 85 or 850,000. Wa ma-record silang book of accounts. Suma kinis audit report sa Commission on Audit. As of end of 2021, ang donations nga nadawat sa PNP wa yun ma-record sa libro to the non-submission of deeds of donation and other relevant documents by logistics officers to this respective accounting unit. Unsa man ning mga gi-donate nga wa ma-appeal lista? 49 ka Hyundai Elantra auto, 49 ko 81 ka Starix van, kadagko ni donated from 2017 to 2020 sa Republic of Korea ngadto sa regional and provincial offices as well as offices of the PNP headquarters. Moreover, ilang nakuha ang impormasyon gikan sa PNP's annual report. Ang bag-o mga articles have been noted na ang maong donations were not yet recorded in the books of accounts. Ang lista nag-apilo sa labot nga to 22 ka Toyota Grandia donated by Public Safety Savings and Loan Association. 4 ka Toyota Hilux gikan sa Serve Quest Properties Corporation. 2 ka units sa Toyota Hilux gikan sa Rotary Club Makati Central. Tanan gidonate niya ng 2020. 3,650,000 worth sa equipment sama sa scuba gear ug ubang training and equipment gidonate sa United States government natong 2020 ug 2021. Suma pa sa audit team sa nakalilain nga mga news articles. Ang audit team ninote na ang PNP management miuyon sa recommendation among others na ilang isubiter ang kopya sa deeds of donation and other documents for all unrecorded donated properties. Ang PNP na comment to the audit team may report sa ilang national headquarters 40 sa 50 ka donations ang gi-take up sa accounting records upon receipt of the deeds of donation by various offices concerned. Other offices, such as National Capital Region Police Office, as well as provincial offices of Regions 3, 5, 6, and 9, among others, nakasumiter na sila ang necessary documents for recording. Ang kopya sa report was received by former PNP officer in charge Vicente Darao Jr. on June 30, 2022. Karon pa lang. Norbida. Kilniga. Kadagko anong mga auto. Kunya, wa i-record. Kaya dumduman ako City Hall na ito nga donation. Unsa to manok pa to unsa to donation neto kon? Daggan man to sir. Ubay-ubay gitong mga gitong donasyon. Ula gid ni daghan donasyon ato nga ningon nga wa niya pagadugan ningon nga hihatag na ito eh. The tuob kits imong gipasabot? Ay. Katong tuob kits imong gipasabot? Pizza. Well, in the case of the PNP donation, sir, ang nakaapan ani is because some
were donated even from 2017 to 2020, no? And it's already 2022. There have been a lot of changes in the PNP leadership and also on the regional level. Sa gimension sa maong mga detalye sa COA audit report, wala ko nakabantay nga nakasubmit ang Region 7 o Region 8 because they only said that offices such as the NCR Police Office and the provincial offices in Regions 3, 5, 6, and 9 have already submitted. But I'm not sure if they already submitted prior or they are yet to submit. So, kani mo'y atanganan. Karon pa man. Danaw pagod. 2022 pagod. Hagbay pa rin. Gidunay. Yeah. Danao received this June 30, 2022. Unya din naman si Danao na pod karon. There are always changes baya sa leadership. So, unsa may lagsubay ani katong mga nadawat og 2017 and 2018. And remember, di ta ka justify nga nag-pandemic kay ang uban ani na receive wa pa may pandemic. Mao, tinuod na. Abot og na pa ba na ron? But I wonder why. Because supposedly every year baya inagsira sa libro, masabit man eh. Yang ano man nga kanay sila wala. Kung uban mga yanong mga opisina, mga barangay offices, inyo da yung kuan-kuanon. Siging-sigingon og submit kay deadline na, pero ang PNP okay ra 2017 hangtod 2022 wa pa nakasubmit di ay okay ra di ay. Doon na. Duda lang sa tagasan na padong. Di ra ba ordinaryo mga sakyanan. Di pa na maukons ang DSWD sad. Wa mapud-apud ang donation alang sa beneficiaries unta. Usa ka tuig human nilang nadawat gikan sa private sector. Wa na. Nangalata, expired, pangaon sa gilaga. Muna giingon sa state auditor sa ilang nakitaan nga donasyon gikan sa private sector na alang niadtong Typhoon Ulysses. Pero sa ato rin Typhoon Ulysses na ang international name Bamco. Ani atong 2020. Gipaagi ni Cagayan Valley Field Office sa Department of Social Welfare and Development. Ang donation nag-apil og pagkaon og binisina. Wa kini maapod-apod hangtod natapos na lang ang 2021. Or usa ka tuig kapin gikan silang pagkadawat sa mga ahensya. Base sa Commission on Audit Report sa DSWD for 2021, nag-release na itong Hulyo, ang Region 2 Office nakadawat og 126,172 in-kind donation. Apan wa ni i-distribute ang kapin sa 21,824. For instance, nakakita ang mga auditor na 223 ka sachet sa milk/choco powder nag-expire na, gikaunas mga ilaga. Nakakita usab sila 1,434 ka botilya o tabletas medisina nga mo-expire o ni-expire na itong Abril gamilabay. Canned goods sa hapit na mga lata. Ang Regional Resource Operations Section, RROS, nga mo'y gitahasan sa pag-apod-apod nining 30,656 non-food items o 8,140 food items. Wa sad makasumiter sa record nining ngadto sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang rason, ang RROS na kanayon na daghan magugay wanoy daghan king amot purtin daghanas donasyon nagkalain-lain lang nangabot munang wa na lang namo ipan document wa na lang namo na ipang lista kay purtin daghana sa donasyon. Ang RROS head nagganiusab nga wa sa sila kibaw kung gikinahanglan ba nga ato ding i-report ning atong mga nadawat. Siya nagkanayon nga kining deficiencies sa pag-handle sa donations. Naalang untas mga kabus, wa madawat sa mga kabus.
datong panahon nga ilang gikinahanglan. Ang agency in effect, the pakiusap ngadto sa mga donor na i-entrust kanila ang donation. Ang auditors also question nganong DSWD may divert sa 16,602 sa mga donations ngadto sa tuto ka mga centers na it was already funding instead of distributing them directly to families displaced by Typhoon Ulysses as intended by private donors. Ang kuha nagkanayon, ang donated items susama sa sa agency was supposed to regularly purchase from Cagayan Valley Regional Rehabilitation Center for Youth, the Regional Haven for Women and Children, ug Reception Study Center for Children. Ang auditors mitumbok sa RROS chief as saying siya control over what kind of donations na muguwa, and that ang decision was made by the head of the agency's Disaster Risk and Management Division. In response nga to sa audit findings and DSWD leadership na ganayon, ang regional directors itsugindan sa pagtuman sa COA circular covering the proper distribution of accounting donations. Karon na lang hagbay pa rin wa na nagalata na dili na makaon ang maong mga donasyon. Ang mga pobre in taon na ng panahon na mga higalagi panggutom. Paitang unahon ko ito eh. Arta lain balita, si Presidente Marcos bidawat sa rekomendasyon sa healthcare solutions alang sa nasod human ang Private Sector Advisory Council, PSAC, nagipanguluhan sa Aboitiz Group President and CEO Sabine Aboitiz mindusar sa work plan karong bago. Dahil pamahayag, nag-release sa PSAC, siya nagkarayon nga ang proposals made by the members of the PSAC Sales Group are focused on improving the nation's healthcare system, pilagi sa closer collaboration between the government and private sector. Strengthening public-private partnerships, PSAC suggested, will start addressing the most pressing health issues of Filipinos in the first 100 days of the administration. Pinanguluhan ni Ayala Healthcare CEO Paulo Borromeo, ang healthcare group is composed of a diverse set of health experts, including Medicard Philippines President and CEO Dr. Nikki Montoya, Filipino-American molecular biologist of the University of Santo Tomas and Octa researcher Father Nick Austraco, Unilab President and CEO Clinton Campos Hess, ug kanhi FDA Director Dr. Eric Domingo. Ang Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere and Philippine Health officials Dr. Clemente Bautista and Attorney Elidino Santos were also present during the discussion and providing support and guidance. Ang PSAC meeting with President Marcos came after the agriculture and digital infrastructure groups presented their recommendation on July 7 and August 3 respectively. PSAC added that the council is expected to present more recommendations from the job build and tourism sector working groups in the coming weeks. Okay, lain siya ni mga private sector ni mga ngilngig nagipundok sa ni Presidente Marcos na pinanguluhan ni Sabine Aboitiz sa Aboitiz Group, no? Ug morning doon na sila recommendation para sa health nila. Unya ang ato sad nga talisay karon pa man sila dunay curfew sa mga minors. Apito na kung nationwide ning curfew sa minors. Imando ni Talisay City Mayor Sam Gulyas ang pagbalik
sa curfew alang sa mga minor de edad aron malikay sa disgrasya ug dili maayong hitabo. Ang curfew magsugod sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa buntag. Maong gini. Ipasabot ni Julius nga ang maong paagi gihimo aron magiyahan usab ang mga tinun-an nga maka-concentrate sa pagsugod sa face-to-face classes. Subay nini, yang gibanduan ang tanang mga barangay kapitan o ubang mga opisyal, labi ng kapulisan o City Talisay Traffic Operations and Development Authority, CTODA, sa pagpatuman sa maong mando. Ginoon, padayon nga gitugot ni Julius ang mga kalingawan o panginabuhi sa mga hamtong at sa kagabihon. Economy and the nightlife must go on. People should go out. Nightlife is good for the economy, mato ni Julius. Apan mo concentrate sa atong minors as we get ready to start face-to-face classes. Ang curfew, unang ipatuman atol sa paghugot sa mga lockdown tungkol sa palaing pandemya sa nasod. Pero, dugay naman ini. Anyway, kunya andam na kunong Mandawi City ko 90% ang urus andam sa kung face-to-face klase. Ang Department of Education Division sa Mandawi City nagkanayon na 90% sa na ang pagpangandam sa mga tungaan sa syudad alang sa pagbukas sa klase karang umabot Agosto 22 alang sa school year 2022 hangtod 2023. Si DepEd Mandawi Division Superintendent Nenta Bongo mitugan sa Lunes nga karaghanan sila mga preparasyon mahimo atol sa brigada eskwela kailang gilusad niadtong Agosto 2. Si Maylene Ordilla, Senior Education Program Specialist o Brigada Eskwela Coordinator ni Ingon na malampuson ang nagpadayong Brigada Eskwela nakatigo mong kalos 15,000 kapartisipante karaghanan mga ginikanan. Doon na ba yung reklamo na po na nining Brigada Eskwela Duterte ba ninon sila ingon sila nga pahit kuno kayo tara ng mga magtutudlo kay ang mga magtutudlo na ako ng memorandum na dili sila padawaton o di sila padawaton og mga amot, di sila padawaton og mga unsa parang ubang mga donation, pero di man may tabo kay kung sa may ilahang igasto niya ng pagpintura sa classroom sa parang uban diha mga galastuhan ang budget, sir. Namangod na sa maintenance and operating expenses. Naaman ay budget ang DepEd, ana. Mo bitaw nang gigawasan na sila order nga di sila pwede mo dawat og mga amot because naana sa ilahang MOOE. Mao na. Okay. So, mao na. O wala panahon kon? Ito'y padangat ang giandam ni Tatay Dodong ang pulong o kinabuhi. Unsay may imong bation sa matag higayon nga ikaw mag-ampo ug musampit sa Ginoo nga imong amahan. Sa mga ingon ni higayon, bation mo nga ikaw luwas ubos sa pag-atiman sa langitong amahan. Ug daw sa makita mo siya nga nagpahiyom kanimo, bukas ang iyang mga bukton ug andam nga mugakos kanimo. Ingon ni ang gugma sa atong langitong amahan nga tuwa sa langit, the Father's love. Dili masukod, dili matugkad. Gani, kini ang gihulagay dinha sa sumbingay sa anak nga nawala. Nilakaw kini og giwaldas ang katigayunan. Apan siyang pagbalik, idawat siya siyang amahan. Sa Lucas 15:22-24 nag-ingon, apan ang amahan mitawag siyang sulugon ug mingon, dali dadangari ang labing manindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulubi usab ug singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuha ang linaming nating baka ug ihawa. Kay nagkumbira kita. Kay kini nga akong anak namatay apan karon nabuhi.
Nawala siya apan karon hipalgan na ang gugma samahan puno sa pasaylo siyang anak nga may nulsulod. Ang labing dindot nga kasinatian nga mabot sa tao mo ang pagdawat sa kamaturan nga siya anak gayud sa langitong amahan. Busa dili kita magpanuko sa pagduol kaniya aron mangayo og tabang kay siya dili mo pakyas niya tong misalik kaniya. Mao kini ang pulong nga maghatag kanatong giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Langitong amahan, pagkanindot tagamtamon sa kabaturan nga kami imong pinanggang mga anak. Salamat kayo sa imong gugma kanamo. Gugma nga way sukod ug way kinutuban. Nga unta among masuklian kining mong gugma pinagi sa among pagtuman sa imong mga sugo dinhi sa hinimo-nimong kalibutan. Amen. Ngalan samahan sa Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang pulong mo, ang diwat sa ko. Pulong ug kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma, Nanay Dayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar, salamat. At ang mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Adel, Sir Raymond, Sir Bruce. Diri sa studio, si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Zmani de los Santos Rabacal. Hello Cebu, may Buntag Pinoy. God bless. Bye.